person niya siya sa Bukidnon sa nahitabo no kabahin sa nahimong inkwentro tali sa NPA o Gusundalo. Kani nga side kinipod gikan po ni siya sa side sa Walhong Grupo. Walhong Grupo. Yes. Okay. Ito na para sa IFM Balita. Ito ang IFM. IFM. Balita. IFM. Balita. All right, Idol Menzi. Yes, ato ang hinabion sa karon si Kaderica Magtanggol, ang spokesperson sa NPA Bukidnon. Kinaman matud pa doon na sila gusto a clarification kay matud pa kato na mention nga napatay sa encuentro sa San Fernando Bukidnon sa Sutag Biga. Kibungkog San Fernando Bukidnon dili matud pa kato leader nila sa ilang grupo. Kaderica Magtanggol, Madam Mayong Buntag, good morning karo sa IFM RMN Cagayan City. Ubani mo si Menzi Montes og Janiel Paranada, ma'am. Hello? Oo, ma'am. Good morning. Good morning kaninyo. Ugumon man usab sa tanang tigpaminaw. Aduna ko ibasahon nga pamahayag, ma'am. Nagaanyo kami nga among basahon ang masabdan sa tanang katawhan ang mga hitabo meaning nilabay nga mga adlaw. Sige, Kaderica, basa ha. Okay, sa makausa pa daghan kaing salamat. Mas di pagrabing kabangit o kabakakon taliwala sa dakong kapildihan sa Armed Forces of the Philippines. Naglanog-lanog, nagdilaap ang kaisog o pagtukol sa hutong nilupigan sa sunod-sunod nga panagsangka sa New People's Army batok sa mga pwersa sa IT ug ITIT Infantry Battalion Philippine Army ug Scout Ranger Battalion sa boundary sa Misamis Oriental Agusan del Sol sa lungsod sa Impasugong ug San Fernando Bukidnon. Niadtong October 19 sa may alas 9 sa buntag, gipabusikaran sa NPA ug Command Designated Explosive Device ang tropa sa ESP samtang nagtulod sa Bukirong Bahin sa Sitio Ulayanon, Barangay Kalabugaw, Impasugong. Napulo ang siguradong patay sa ESP tungod kay nakapaduol kini sa CDX ay hadit-rit o dayon gisabayan o volume fire sa NPA nga nag-operate sa field. Nasundan sa kini sa laing tulo ka hugna nga aksyong militar ang lahi na usab na kulom sa ESP dapit sa dinalhagan. Mukabat o busa ka oras na panagsangka, nakasulod na sila sa Bukiron, apan dili sila suwito sa mga terrain. Busa na kaangkon o ginaghang casualty ang trupa sa ESP, samtang luwas na naka-withdraw ang NPA. Sa maong adlaw gihapon, bandang alas 4 sa hapon, dito sa Bukid sa Lindagay, Tiongkog, San Fernando, nakapabusikan usap o busa ka Command Detonated Explosive Device ang trupa. Nakabusikaran usap ang trupa sa 88 Infantry Battalion o Scout Ranger na nagresulta sa siyam kapatay o ubay-ubay na samaron sa trupa sa Philippine Army. Gihatag sa tibok pwersa sa revolusyonaryong kalihukan ang pinakataas ng pagsagudar sa usa ka kaubang marter at tulmiining aksyon. Sa pikat bahin, dito sa boundary sa Bukidnon o Misamis Oriental, kaduha ka bisis usap na nasangka sa NPA Misamis Oriental ang tropa sa Philippine Army. Sa pangsinatibukan sa maong unom nga magkasunod nga panagsangka, sulod lamang sa usa ka semana, nakahiagong og 19 kapatay o ubay-ubay ang mga samaron ang naangkon sa hanay sa ESP. Tungod niini, dili madawat sa ESP ang ilang dakong kapilihan, busa walay kuha sila nga nagapabuto og kanyon na mukabat na og 30 kabala sa Bulunay Intasugong og 30 usab kabala sa kanyon og usa kabala sa rakit sa Bukirong Bahin sa Misamis Oriental nga gikalisang sa mga sibilyan tungod anaa lamang sa komunidad sa mga lumulupyo ginamuntar ang mga kanyon. Sa kasamtangang administrasyong Duterte, sugot niining gimanipula ang mga impormasyon nga ginapagawas aron mahimong maayo og dalaygon ang bangis nilang binuhatan. Buhaton ang tanan aron ipamugos nga husto ang bakak nilang pamahayag ug labaw sa tanan. Tabunan ang tanan nilang kapildihan taluwala sa gipagarpar nilang successful operation sa kabukiran. Dugay nang gisuka sa katawhan ang pamahayag sa PNP o GSP, busa na himong sukaranan na lamang nila nga ang kamatuuran maun lamang ang kabaliktaran sa ilang mga gipanulti. Todo limod ang mga tigpamaba sa AFP o PNP sa mga krimen na ilang binuhatan sa katawhan. Hinuyong gitukog nila ang Duterte Death Squad na gilangkuban sa mga kapgo, alamara o mga kriminal nga mga tao aron manghinaw sila sa sunod-sunod na pagpamatay o simpleng isahig kini sa revolusyonaryong kalihukan. Sukad sa paglingkod ni Rodrigo Duterte, 30 na ang biktima sa extrajudicial killing sa probinsya sa Bukidnon
lakit ang binuhatan sa pasistang ESP at sa ilang operasyon sa kabukiran. Nagsunod-sunod din nga pagpamatay ni Adong Mayo hangtod Oktobre 2019 kung asa mukabat sa 15 ka mga biktima. Walay po silang nagasabwag o mga fake news sa pamantalaan, radio o telebisyon, aron linglahon ang katawhan o tabunan ang pakyas nilang pagpatay sa duha ka public servants ng mga magtutudlo sa Dalit Lumbayaw, Valencia City na silang Mr. and Mrs. Cabanilles. Gamit ang takikang Google Syndrome, ginabalik-balik sa ESP ang mga bakak nga rason aron mahimong pinuod kini sa mata sa katawhan. Sama na lang sa ipag-arpa ni Layog o Gilyon sa 403 Brigade na gibirahan sa NPA ang maong mga magtutudlo tungod mga achiever kini o dili kuno gusto sa NPA nga mulangro ang kahibalo sa kabataan nga ilang gitudluan. Daw sa ama sa nalisuan o panghunahuna ang ESP ni ini nga pamahayag. Nagpamatuod lamang nga dili na nila kayang tabunan ang ilang kapakyasan o kaunawan at ubangan sa katawhan nga ilang mga biktima. Gani wala pa napura ang ESP ilang sa ilang kabakakon dihang gipanghinambugila ang adunay unong puno ng mga membro sa NPA o 106 ka-supporters sa NPA ang isurinder dito sa Maramag. Apan ang tinuod niini, bilang kuban kadto sa mga sibilyang mag-uuma o lumad sa San Fernando nga ilang gihulga ang kinabuhi o tukhangon ang tibuok pamilya nila kung dili mo surrender. Gigamit lamang nila ang mga sibilyan aron mabulsa nila ang pundo magigahin sa gobyerno alang sa programang ECLIP. Walay laing mahimong bitima sa martial law sa Mindanao nga gipa-implementar sa rehimeng Duterte kung dili ang katawhang Pilipino na dugay nang nag-antos sa kalsod. Ang lehitimong pangandoy sa katawhan na makaangkon og yutang matikad, makabuhing sulan o libreng batakang serbisyong pangkatilingbanon ang gihimong rason sa pasistang estado aron linglahon, hasingon o pamatyon ang katawhan. Tungod alang sa rehimeng Duterte, usa ka kriminal, drugista o terorista ang manawagan o makigbisog niini nga mga katunog. Ang ilang kabangis o kabakakon taliwala at ilang grabing kapildihan mo imang tukmod sa katawhan na pangitaon niyang dalan sa revolusyon hangtod sa kadaugan. Makita na ang ginagko o nagkalain-laing forma sa pagsukol sa mga ispilahan, mga komunidad, lungsod o plantasyon sa bisan-asang lugar sa nasod o nagsinggit sa nagkalain-laing isyu aron batukan ang dili makagkatawhang mga palisiya ni Duterte. Dili mahuyang ang CPP-NPA-NDF inay mas magkaligon pa kini sa kasamtangan o sa umaabot. Mabuhi ang CPP-NPA-NDF, batukan o pakyason ang martial law. Ibagsak ang Jimen Duterte, sinisi kasamang Derica Magtanggol, tigpamaba sa NPA Bukidnon. Oo, kadir ka atong klaruhon. Sa hanay sa NPA karon sa Bukidnon, pila gay casualty ninyo? Sugod ato mga sunod-sunod nga enkwentro. Isa ang nahimong nakalas ni ini nga banatan katong baguhay lang ma'am sa San Fernando Bukidnon. Oh, tinood ka dire ka nga si Commander Bagwis daw to namatay sa San Fernando Bukidnon. Dili kadto si atong hibaluan niya to ang pangalan ato nga kauban si Kakoy Ning. Dili ka Bagwis. Kakoy Ning. Kakoy Ning. Corning. Oo. So nakuha na to kadiri ka ang iyang patay lawas sa iyang kabanay. So by sa atong nadawat nga report, oo, ang kamulo na nga gina-plastay ang iyang patay lawas. Oo. Kadiri ka, naalakbitan mo kaganina tong duha ka mga magtutudlo nga matod pa anak siya sa aktibo po nga kaoban ninyo karon diya sa Bukidnon. Matod pa, inyong hanay, ang matod pa ng namusil kanila sulod sa tunghaan kay nasuko matod pa inyong hanay nga nibalik na sila sa sabakan sa gobyerno. Maugid ka na, ma'am, ang nigawat ng mga balita. Pero ato lang iklaro sa tanang katawhan nga ato nga magtutudlo si Mrs. Cabanilles, nadungog na to sa mga istasyon sa radyo, lagi na sa Bukidnon, ang pagpatinaw o mga pag-istorya sa iyahang amahan ni Adto. So, walay kamatuuran nga minun sila nga membro sa New People's Army ang amahan ni Adto nga magtutudlo. Kumikin kay mismo, no? Nadungog lang din na to sa usa ka istasyon ang diri sa Bukidnon na nag-istorya ang iyang amahan. Nagiin ka niyang amahan, wala diha karon sa ilaha tuas sa Visayas tungod kay nakadawat kinig mga pagbahat sa iyang kinabuhi. Adi sir pa? Oo. Yes ma'am.
Ay sa ha, kaya atong okay. Sa bukid nga bahin, mutawag ratog balik. Sige, sige, atong latalatan. Mutawag ratog balik karon siya, tungod asab kay sa bukid nga bahin, magod karon, medyo apiki kayo ang signal. Okay, atong balik, hello? Kaderik ka, balik hello. Ta ma'am. Oh, hello okay. Ma'am. So, gusto namong kami hinoon ma'am sa side sa New People's Army, nagpagawas na kami og mga pamahayag mahitungod di ato nga panghitabo. Kay ang nagawas manggod sa blatter o sa mga balita nga malhong grupo ang nag-imo. So ikaduha na kanina mo nga pagpagawas o pamahayag nga wala kami kalabutan sa nitabo ni Adto nga magtiayon nga mga magtutudlo dito sa Lumbayo, Valencia City. O ganang mayroon sila nga naadiri sa kalihukan ang amahan ni Adto ni Mrs. Cabanielas. Na mismo nadungog ba nato sa Osaka Estasyon diri sa Bukidnon na nag-istorigid ka itong amahan ni Mrs. Cabanielas. O hindi man did ka ito siya in pre-80. Matutpagan isi ang giingon nga nilaya siya gikan diri sa Bukidnon sa dihang sub-sub na ang pagpamatay diri sa Bukidnon sa mga Duterte Death Squad. Nilaya siya dito sa Visayas para luwasan yung kinabuhi kay nakadawat siya o mga pagbahat nga pat yun siya sa gikan nun, pailang nga ESP, anak, o isa ka intelligence sa ESP. So, giluwas niya sa magtiayon ng ilang kinabuhi, pero kakasubo nila, tubay sa itong madungog sa ilang interview sa istasyon nga, ikasubo nila nga ang gibalikan di ay ang iyahang anak nga magtutudlo. Mawagin niya damhang nga apilon tungod siya wala labot. Kaya matudpa niini ang amahan nga, usa lamang sila ka, kanang membro sa Kasama Bukidnon, naingon pa niya, organisasyon ka na sa mga mag-uma, nga nangita lamang sila ni adtong panahon sa hulaw nga mahatagunta ang budget sa gobyerno kaning calamity fund panahon sa hulaw ug katong mga pakigbisog nila sa pagpataas sa presyo sa ilang produkto sama sa kaning saging ug uban pa nga mga produkto nitabang og facilitate kaning ginikanan ni Mrs. Cabanielas. So atong klarohon ma'am no nga wala kalabutan ang New People's Army ni adto tungod kay bisan kanon sa dili mahitabo nga sama sa mga magtutudlo, mga inosinteng sibilyan, no? Hilabdan. Hilabdan ba sa New People's Army? Di ka na matuod. O kung doon naman gali, kanang mahukman sa hukumang bayan, ato ka nang ginapahibalo sa tanang katauhan. Aron masaya no, nga makatarungan nun ang atong paghukom sa hukumang bayan sa katauhan. So dili siya tinuod nga kini si Mr. Zaldi Bitago, wala siya naglihok sa inyohang grupo, ma'am. Matod pa sa extortion. Wala siya naglihok sa inyo. Wala gid kami kalambigitan ni Ana no gani pa nailhan lang nato na siya sa kadihang naminaw ta sa mga balita sa mga radio station. So dili pud tinuod nga naamang gyud ang pagsaysay ni Ana niya nga amahan sa biktima. Di pud tinuod nga kini si Cabanielas nga magtiayon mga masa kani adto. Wala kita ikasayuran ni Ana ma'am kay subay pud sa atong madungog na base raman yun da sa testimony ni anang kanang ginikanan sa biktima o bana sa biktima na kana sila mga yanong lumulupyo o ragin na diyan sa Lumbayaw o mga magtutudlo na sila nga magdiayon nga sinsiro kaayo sa ilahang kaning sa ilahang profesyon na ang ilang profesyon mo ay ginungdan nga nabuhi sila no paliwala sa kalisod sa ilang kahimtang po isip mga profesyonal nga gamay o suulan. So wala kita inihibaluan yan o mismo ang mga media sa Bukidnon nakahibalo gayud nga adisay na hitabo ang pagkusil niini nga mga magtiayon kanang ila pa ning namit kani si Mrs. Cabanielas sa usa ka program didto na naghatag sila og hinabang didto sa kaning mga kabataan. So mismo sila nagsaysay ma'am nga kani sila paro gyud kaayo nga mga lumulupyo diha og walay kalabutan sa unsa ba nga mga pakigbisog baka hao dinhi sa ika sa New People's Army, wala sila'y kalabutan. Munang makaluluoy kaayo ni nga mga pamilya, no? Ang revolusyonaryong kalihukan, ang NPA, nakasubo sa nitabo nila o madungog man po nato sa radyo nga ni Istorya Giyod ang ginikanan ni Ini o nibarog sa ilang mga katungod nga diin na ngayon og tabang sa tanang katauhan nga mutabang sa ilaha tungod kay atong nadungog po lagi nga mismo kanina magutulo nagsakalim pa sa iyang naangkon nga mga samad pinusilan. Oo. So, last na lang ka, Dirika, tinuod ba nga ang sakop karon sa New People's Army din sa Mindanao nagkaluya na sa mot naging matapas Bukidnon kaya daghan namin surrender? Kaya nga mga ipagarpar sa mga tigpamaba sa EFP, atong istorya nung nga, sabago na mo ka na ma'am nga,
walay kamatuuran ka na, gumikan kay naman sa sila gitang announce nga mga nag-surrender. Sa matabag uhay lang yaging adlaw katong sa San Fernando, na inunila nga mga active members sa NPA nga unom kabuo. Pero sa pagkatinood, ma'am, atong klaruhon nga kato sila, dili na to sila active member. Tungod kay na mahulay na to sila. Ato na nay upat kabulan na nga ni pahulay, lima kabulan. No, so, kanang kato sila nang inabuhi na gidon sa to sila nga kanalaging panghunahon na nga individual kaayo, kaugaling ng interest. So, atong ipasagda na to, no, kaya ang pagsampa o ang pagliyok sa NPA, voluntaryo man kini. Pero kato sila, ma'am, pugos nga gipa-surrender, gipa-panumpa. Kay gila dayon sila nga active member pero kato sila ma'am nang gipahulay na o ganang gilo nila nga nihuyang na kay dahil gito lang mga pusil na surrender kato sila ma'am katong 106 ka mga gila nga supporters sa NPA na ang ilang dala nga mga armas ma'am sa pagkatinood armas kato nila sa tribo kay kaning mga lumad no naa sila'y tribo nga naa sila'y armas mga bagani para dipinsan ang ilang kultura ang ilang tribo karon ma'am giisip na dayon sa ESP nga armas to sa kalistukan. So, no, ana ma'am, kung naamang yud ma'am, no, dili man yud kita limod, nga aduna usay pipila nga kanyang na hilo sa ESP. No, nga pipila kabok, pero gamay ra kayo na sila ma'am, o dili na mahimong rason, no, na ipipila nga nibalik ni surrender nga na hilo sa kapang hilo sa ESP o sa gobyerno, pero dili na mo yung mahimong rason ma'am nga magkaluya ang revolusyonaryong kalihukan gumikan kay ang kalisod ug kabangis nga gisugakod karon sa katawhan sa rehimeng pagpangulo ni rehimeng Duterte nga grabe ka irresponsible nga pagka-presidente mao gyud ni ang mahimong rason sa katawhan nga palayon pa nga musukol nga kung do na may pipila nga mangluya pero sobra sa napulo kapiloon pa ang gidaghanon nga padayon nga muasdang og musalmot sa revolusyon. Last ni ka Dirka, pinaka last na gyud minsay ni mo alang usab sa mga katawhan dinhi sa tuwa sa Mindanao. So alang sa tanang katawhan nga gigid kalisayan nga sa mga panghitabo no nga grabe man gyud ang paningkamot sa NPA para iasdang ang interes sa katawhan. Mawalay laing paagi karon nga grabing pagyatak ni Duterte sa kabangis o kalisod dili makikatawhan no kaning subsub nga pagpamatay sa Duterte death squad din sa Bukidnon. So walay laing tubag ang new people sa army kundi tubagon kini sa mga aksyong militar nga atong ilunsad sa atong mga sona o basing guerrilla. So pero sa mga panghitabo ma'am sa tanang katawhan no nga sa mga panghitabo kanunay gyud nga kanang makapagawas dayon sa ilang hanay ang ESP pero kana nga mga gipagarpar nila usa ka fake news aron nga ang katawhan magluya og tabunan ang kamatuoran sama na lang sama niini nga hitabo nga managpasunod nga mga insidente sa pagsangka nga diin daghan ang casualties sa hanay sa ESP. So walay lain nga kapadulungan ang katawhan karon sa grabing kalisod ug kabangis mao man gyud ang pagsukol ug ang pagasdang. So ang New People's Army bisan kano sa dili mawad-an og barog kundi mainiton ug madasigon ang New People's Army nga ipadayon niya ang makasaysayanong misyon ni taliwala ni ining kabangis karon nga rehimen ug hangtod gyud nga mahingpit ang kadaugan nga atong ipangandoy nga kagawasan sa tanang pinimusan ug ginaugdaw. Okay, Kadir ka magtanggol, ma'am, spokesperson sa NPA Bukidnon. Daghan kay salamat sa panahon na imagyatag sa IFM RMN Cagayan de Oro City, ma'am. Okay, daghan kay salamat na nausab ganin. Okay, may munta. Idol Tamsino, mo kato si Kadir ka magtanggol ang ating pamaba sa NPA Bukidnon. So, sa ila, matod pa lang ang mga sundalo ang namatay. Pero sa sundalo po, nabutsyag nga, walay casualty sa ilaha. Walay ilaha? Oh, walay ilaha. Okay. Ang sa NPA lang yun ay usa, nakita po nagnatuwa, gihaya po siya. So, giklaro po nila nga, dilito ang ilahang usa sa mga commander sa ilang head. So, si Corning, mapapagad ko. So, ato lang po, unya, or magbakasa na yung madagang panahon, at ang hinabiyo na itong mga kasundaluhan, kay, hindi po nakalimod nga, ubay-ubay na may surrender, gikal matapas walong grupo, kay, ikapoy na sila sa bukid. Kaya matod palagi gutom. Gutom niya. Sige, kabit-bit armas. Correct. Oo, so, ang mga pag-invite sa gobyerno nga, unta, mukha naog na sila. Kaya, kaya, hera kayo. Pagka naog nila, Idol Tamsi, kung lagi na yung kanila sa diba? Armas. Kung ang imong armas nga dala, ikaw sa kapasa sa KNPA, tag 40 mil,
Oy, 80 mil ang bayad sa gobyerno, ana. Oy. Oh, dahil ipailam di ka sa IKLI program sa na kay livelihood. Oo, livelihood, di ba? Scholarship sa imo pamilya. Oh, gusto pa ka magsundalo? Pwede. Pwede. Oh, so maka na ato maka-iksuna kinahanglan mo balik kag sila sa sabakan sa gobyerno. Ayun. Oh,